Mga binati o minahal kong matalumnon. Okay, ang pure gold bato naghimog barangay Baratilio diri sa lungsod sa Matalom. Pwede mong mag-on guys, mang grocery o pwede po mong mag-shopping diri. Mao ni ilahang murag aim or ang ilahang pag silbing agsilanay moduol sa mga katawhan nga mangumpra. Wag ilahang main nga kuan tindahan to sa bato sa kuan sa pure gold sa ang GNF ing are sila aron mas muduol, mas dili langan ang pagpangumpra guys. Okay, are na mo guys, kuan one day ra sila unya mara na ilahang adlaw sa pag pwede tang mag shopping diri guys. Ang ilang mga baligya atong adtuon guys, mao ni ang Baratilio sa barangay murag ilahang programa sa kuan sa Pure Gold. Okay, mao ni guys, ato sang ikuan tara. So okay, mao na ilang mga baligya sa pwede tang mag shopping dire guys. Okay, may ilang mga kuan sa Pure Gold. Ayaw mo paglangan guys, pwede natang mag shopping dire. Nani mahimutang sa kuan sa likod sa gym sa munisipyo sa Matalom Gym. Okay, mao ni guys. Okay, mao ni mga kuan sa Pure Gold. O sir, tagpila ni sir? O sir, pwede mo kuan kas kuan sir? Sure. Sa vlog ba? Nani mga discount sir? Ha? Nani mga discount ang kuan sir? Tie up sir. Tie up. Discount like one day kuan katong tie na. Yeah, pila ka adlaw sir? One day. Okay. Dahil salamat sir. Okay, mao ni mga kuan guys. Paligya niya are na mo pag pwede na tag mangumpra dire. Mao ni ilang pwede na tang mag shopping. Mao ni gikan sa bato niya Matalom nun, ayaw na mo pagdugay ha. Ari na ta sa Matalom Gym kay nag Baratilio ang Pure Gold bato aron mas dool unya ang convenience. Okay, good luck o God bless karong tanan. Ako mang hinaot nga ari na ta mangumpra sa Pure Gold diri sa Matalom nani likod sa Municipal Hall. Iko Pipi live diri sa lungsod sa Matalom. Andam motabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, mga guys, na ilang upcasher nga side. Okay, good luck o God bless. Paano sila dahil one day March 20 ra sila diri mag Baratilio diri sa lungsod sa Matalom. Ko pipi andam motabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.